A few inches later. Oscar! Naunsa ka, Oscar! Nag-usap ko muna sa'yo. Ako naghikog ka! May usuron. Nag-post up di ka niya eh. Sabi lang, naghikog. Kuyawan mo. Mas mabaw. Kuyawan, nagtuwa kung naghikog ka. Asa may na? Pas mo ni, klaro kayo. Napas mo ni si Oscar. Siguro, anikaon. Oscar lagi na lagi? Sa una si Oscar tarong pa man eh. Karon lang patuwad dah kuyaw. Bagong tuig lang gud magbago na pud siya. Hindi bagong tuig na ba? Bago na pud siya kay Barbatri Santo. Oscar tuwad. Oscar, usam ni nga mental dire oy. Oh, hindi mo. Sanay mong binubuhat, brother. Kinsam na murkaila. Wala, Oscar! Tadi kasada. Tanawa guys. Run. For entertainment purposes only.